Mayong buntag kinatong tanan mga kaigsunan da sa Ginoo. Kumusta naman ang atong kinabuhi karon mga kaigsunan nani atas sa kahimtang nga nagatubang ta og dako nga problema sa atong sosyedad, sa atong katilingban, kining gitawag og novel coronavirus disease o COVID. Ako mga pangamusta na pipila na ka mga Domingo nga wala ta makita ay nabisan tuod halayok ta sa atong kainan sa matag usa. Doon ay mga restriction nga gihimo sa atong pagpuyo sa upan lihok-lihok. Dili ta makita ay apan ang pulong sa Ginoo dili kay mapugnan na atong igwali ngadto sa tawhan tungod kay mao kini ang atong kalanon sa atong espirituhon nga pagkinabuhi. Nini kabuntagon kung aduna kamoy mga bala kasulatan atong paklion kini diha sa ikaduhang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Korinto kapitulo 5 versikulo 17 nga nagaingon, busa kung ang tao ana-ana kang Kristo, siya bag-o nang binuhat, ang daang mga butang nagpangagi na, tanaawa ang bag-ong mga butang nihabot na. Ang atong mensahe nining kabuntagon, ako kining gitagaan og uluhan na ang pagkinabuhi nga wala nato nabatasan. O sa English gitawag kini og the new normal way of life. Mao kini ato kahimtang karon na kaigsunan. Ang novel coronavirus disease or COVID nagadala kini og dako kaayong kausaban sa pagkinabuhi sa ubang mga tao, gikan sa natural ngadto sa dili natural, gikan sa normal ngadto sa abnormal nga pagkinabuhi. Ang pulong igamit sa atong kagamhanan sa atong sosyedad, gitawag ni siya o new normal. Dili kasagaran o wala nabatasan o wala nandi. So kuhay kayod sa usa ka nabatasan nga pagkinabuhi. Ang pulong normal kung dunay mausab niini, mahimo gini siyang abnormal. Any deviation from the word normal becomes abnormal. So, daghan kay mga tao karon sa atong kapanahonan nga nagkinabuhi sa abnormal nga pamaagi. Pagkinabuhi nga wala nabatasan, pagkinabuhi nga wala maandi. So mao ni ang kahimtang sa atong pagkinabuhi karon. Sa wala pa maabot ang COVID, ang mga tao naglakaw nga gawas nun. Walay face mask, walay face shield, walay physical distancing, walay restrictions. Di na ba kinahanglan o mapasis o unsa pa nga mga kinahanglan mapapilis ilang pagkadalhon. Walay prohibition, matigulang, mabatanon, tanan sila makalakaw-lakaw bisan asa sila mo adto. Makahimo sila sa tanan mga aktibidades nga ilang angayan paghimuon. Pero karon ang tanan nausab gayon. So, hain gani kadtong dunay kausaban gikan sa iyang naandan, mahimo gid nga siyang abnormal o wala maandi
na wala mabatasan. Sa sinugdanan, ang naandan nga pagkinabuhi sa tao, maayo ay ang pagkinabuhi. Malinawon, dunay kasiguruan, abudon siya ang iyang ama panalangin, ang mga butang ay gikinahanglan aron siya mabuhi. Doon na siya maayong lasyon sa Dios nga iyang magbabuhat. Apan sa dihang ang tao na nakabuhat og sala batok sa Dios tungod kay iyang gisupat ang gisugo sa Ginoo sa iya, everything changed. Ang tanan nga normal kapag kinabuhi sa tao nausab. So ang tao nagsugod sa pagkinabuhi sa usa ka abnormal nga pagkinabuhi. Man tungod kay siya giabog naman gikan sa garden sa Eden, diin siya nagpuyo kaniadto. Unya gikinahanglan maghago siya, magpatulo siya siyang singot aron siya makakaon siya pagkaon og siya nahimula gikan sa Dios. Ang Genesis kapitulo 2 o kapitulo 3 nagisgot ini mabutangan makaigsunan sa kahimtang sa tao sa dihang wala pa ang tao makasala og hangtod nga ang tao nahagbong sa iyang pagkinabuhi tungod kay iyang gisupak ang kabubuton sa Dios. Nawala sa tao ang tanan nga pribilehiyo nga iyang enjoy sa garden sa Eden. Kini nga pagkinabuhi makaingunta nga mao na kini ang gidala nga way of living sa mga tao hangtod karon nga panahon na kaigsunan. So makaingunta nga mao na ni ang normal, mao to ang normal na paagi sa pagkinabuhi sa tao. Sugad pa niadtong nakasala siya batok sa Dios. Mao kini ang pagkinabuhi nga puno sa kalisdanan, na ang kahadlok, na ang kagubot, na ang pagkadautan. Sa Genesis kapitulo 6 versikulo 5, nakit-an sa Ginoo nga ang tao nagkinabuhi nga hilabihan kadautan. Mao nga nagbatso lang Ginoo nga iyang gibuhat ang tao. Tungod sa nakit-an sa Ginoo nga ang mga tao hilabihan na kadautan. Ngani ang ilang mga sulod sa ilang mga kasing-kasing pulos na lang dautan. Matod pa sa Genesis kapitulo 6 versikulo 5. So ang Ginoo nagplano nga iyang laglagon ang tanang tao pinaagi sa baha, pinaagi sa tubig. Ang tanan mga binuhat nga adunay kinabuhi ibabaw sa yuta nangamatay silang tanan gawas lamang niadtong nakasulod sa arka ni Noah. 8 lamang ka mga tao ang ni-survive sa maong lunok. Kadto lamang si Noah uban siyang asawa o sa iyang mga anak na si Sim, Ham o si Japet uban silang mga asawa. 8 na sila ang naka-survive sa maong lunok nga gihimo sa Ginoo dinhi sa kalibutan. O kining 8 ka mga tao
Sa diha natapos na ang lunok, nagsugod sila sa pag-multiply. Midaghan sila og gipuno nila ang kalibutan, ang yuta, sumala sa gisugo sa ilaha sa Ginoo, sumala pa sa Henesis Kapitulo 9. Tungod sa maong sala sa tao, batok sa Dios ang kagaw, the virus of sin, na panunod kini sa tanan nga mga tao. All human beings inherited the virus of sin. Mingon ang Roma Kapitulo 3 versikulo 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Kaya ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. So kita nagapuyo niining usa ka makasasala nga kalibutan. Mao kini ang normal, ang naandan nga pagkinabuhi sa tao, sukad nga nahagbong ang tao gikan sa Garden sa Eden. Mingon ang Roma Kapitulo 3 versikulo 10, there is none righteous, no not one. Walay bisan usa ka tawo nga matarong ni bisan usa ka. Hangtod nga miabot ang panahon nga si Kristo nga mao ang matarong, mikanaog gikan sa langit o mikanaog dinhi sa yuta aron sa pag-usab sa naandan nga kinabuhi sa tao ngadto sa usa ka kinabuhi nga wa nila nabatasan. Si Kristo nga mao anak sa Dios sa the new normal way of living. Siya mo nagsugod ni ini, naghatag ni ini, nagtanyag ni ini nga kinabuhi nga new normal, abnormal nga pagkinabuhi o pagkinabuhi nga wala nabatasan. Sa atong teksto gayon sa 2 Corinto Kapitulo 5 versikulo 17 atong gibasa, mingon diha ang pulong sa Ginoo, busa ko ng tao ana kang Kristo, siya pag-unang binuhat ang daan mga butang na nagpangagi na, tanawa ang bag-ong mga butang na iabot na. Gikan sa kinabuhi na makasasala, sa diha naabot si Kristo, iyang introduce ang kinabuhi na balaan. Ang pagkinabuhi diha sa wala naandan nga pagkinabuhi, malisod kay kini makaigsunan og naghatag hagit sa kinabuhi sa tao kung unsaon niya sa pagkinabuhi ngining bag-o nga ang ayang sundon anaron ang pagkinabuhi, siyang pagkinabuhi sa matag adlaw. Dili sayon. Anong dili sayon ang pagkinabuhi sa usa ka kinabuhi nga wala nimo maandi? Tungod kay malisod nato undangon, malisod nato kalimtan, malisod nato biyaan ang mga butang na atong naanda na pagbuhat sa pipila ka mga tuig sa atong kinabuhi. Unya magsugod kita og bag-ong sinugdanan sa atong kinabuhi. Ang mga karaang butang na nagpangagi na, mao kinagingon sa pulo sa Dios nga atong ibasa nga teksto. Kung ang mga karaang butang nagpangagi na, maabot na mga bagong mga butang, lisod kaayo ang pahikalimot sa mga butang na atong giagian sa atong kinabuhi, kay naanad ta niini at kinabuhi. Pero ang pulong sa Ginoo, kinahanglan kayo nga atong pagkasundon nga doon na kayo kausaban mahitabo sa atong kinabuhi, nga ang atong kanhing kinabuhi nga makasasala mahimong magkinabuhi kita nga balaan, nga mahimong kamutan sa Ginoo. Muna ang Roma Kapitulo 12 versikulo 2
nagaauhag ka nato nga miingon kini nga ayaw kamo pagpahiuyon ni ining panahona sa kalibutan, kundili uspahinon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpagto sa inyong salabutan, aron inyong masuta kung unsa ang maayo o hinangpunon o hingpit nga kabubuton sa Dios. Tungod lagi kay makasasala ang tao, sa dihang nakakaplag siya Kristo siya kinabuhi, mabago ang kinabuhi, muna maglisod man siya pag-adjust siya iyang bag-o nga pagkinabuhi diha kang Kristo. Gikinahanglan siya na dunay sumbanan nga iyang pagkasundon siya kinabuhi, nga dili siya magpahiyon sa urog ni ini kalibutan nga atong gipuy-an, kung dili kinahanglan nga bag-ohon ang salabutan aron masuta kung unsa kayo ang maayo o kinangpunon o hingpit nga kabubuton sa Dios. Ang tao nga naad na sa pagkinabuhi sa kinabuhing salawayon, makasasala, makaigsunan, malisod kayo niya pag-adjust ni ining bag-o nga normal nga ngayon niyang sundon sa iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Doon ay ginayon sa pulong sa Ginoo sa Kolosas Kapitulo 3 versikulo 5 mato sa versikulo 10 gamingon diha ang pulong sa Ginoo. Busa patya ninyo ang mayutan ang butang diha sa sulod ninyo, pakikhilawas, kahugaw, pangibog nga unudnon, daotang tinguha o kadalo nga maoy pagsimbag mga Diyos. Tungod ni ining mga butanga ang kapangot sa Dios nagaabot diha sa mga taong masupilon. Niini kamo usab na nagawi kaniadto sa nagkinabuhi pa kamo ni ining mga butanga. Apan karon kinahanglan isalikway ninyo kining tanang mga butanga, kasuko, kapungot, pagka madinungtanon, pagpasipala, o ang mahilas nga sultian sa inyong baba. Ayaw na kamo pag binagakay ang usa ngadto sa usa, maingon nga nahukas sa nagmo sa inyong daan nga kinaya uban sa mga batasan niini, o gikasuluban na sa bagong kinaya nga ginabag-o pag-usab diha sa Kebalos, Cebu sa dagway sa magbabuhat niini. So gitambagan kita ng suna nga sa atong pagkinabuhi karon sa bag-o nga pagkinabuhi diha kang Kristo, nga mao ang abnormal nga kinabuhi sa taong iyang pagkasubayon sa dihang makabaton sa Kristo sa kinabuhi. Gitambagan kita nga patyon nato ang mga itanong butang diha sa sulod nato. Mao ni atong kinabuhi sa una, mao na kinabuhi sa tao sa una, sa wala pa si Kristo maabot siyang kinabuhi. Pagighilawas, kahugaw, pangibog, unudon, daotang tinguha, kadalo, pagsimbag man sa Dios, kanang tanan normal na sa mga tao sa ilang pagkinabuhi kaniadto nga wala pa si Ginoong Hesus maabot tinis kalibutan og nag-introduce ni ining bag-o nga kinabuhi nga wala na batasan sa tao hangtod nga abot si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Mao kini ang new normal, ang abnormal na kinabuhi nga gisubay sa mga Kristohanon karon. Mao kini ang kinabuhi nga wala maandi sa mga tao, labi na sa mga Kristohanon nga ilang gikinabuhi karon. Mao na mga Kristohanon ning kamot
sa ilang pagkinabuhi nga bag-o kinabuhi uban kang Kristo nga lang nakaplagan sa ilang kinabuhi. Sama ra sa pagsunog nato og mga face mask, mga social distancing, mga restriction and prohibitions, kadili ta makagawas sa itong balay, nga anha na taslod sa itong balay, dili ta makagawas dito sa karsada, makasuroy-suroy, ang mga tigulang kinahanglan dili manggawas, kay basig matakda na ng sakit nga virus, kinahanglan magpadistansya ta sa atong paglakaw sa mga tao. Bago kini, ala ka nato mga kaigsunan, maglisod ta pagtuman ni ini nga mga gilagda sa kagamaharan sa atong sundon. Lisod yun, kaya wala matamaanad ni ini nga kinabuhi. Wala tamaanad ni himtang nga magpalayo ta, nga magsulog ta o mapismas o unsa na kandiha. Maglisod kita. Pero, bisan unsa kalisod, ginahanglan na atong tumanon. Kinahanglan sundo nato. Kinahanglan na atong sugton ang ipabuhat kanato para kita makabaton og kasiguruan sa atong panglawas og sa atong kinabuhi nga Kristo. Mingon na ang gisugilon sa Ginoo sa ato. Mao nang mingon ang Hebrehanon kapitulo 2 versikulo 1. Busa di kinahanglan diay nga himuon ta ang labi pa kamainitong pagtagad sa mga butang nga atong nadungog. Basin unya hinuon ipang-anod kita gikan niini. Ang mga Kristohanon, giginhalan sila nga mosunod o magmasunod-tanon sa tanan nga mga instruction sa Ginoo gikan siya iyang mapulong sa paggiya kanila sa ilang pagkinabuhi sa adlaw-adlaw nilang pagkinabuhi. O aron sila makabantay sa kakuyaw nga nao sa unahan. Gikinahanglan atong pagtagaan o maayong pagtagad ang mga butang nga atong nadunggan nga mao kini mapulong si Ginoo, nagwarning kanato, nagatudlo kanato sa atong angayan pagabuhaton sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw kay diha sa unahan sa atong paglakaw na ay makuyaw nga atong pag-aatuban. Tuhanon tungod sa ilang kinabuhi na nabag-o tungod kay nagkinabuhi sila, dili na uyon wala na magkinabuhi sa urog ni ining kalibutan na, dili nagkinabuhi sila subay sa kabubuton sa Dios. Mo nang daghan mga Kristohanon mga kisunan nga gipanglutos, gibiay, gitamay, cast out, gihiklin, ang uban gani gipamatay mga kisunan tungod sa ilang pagkinabuhi. Mawala himutis sa mga tao nga nagpabilin sa ilang kinabuhi nga normal diha sa kinabuhing makasasala nga kaisunan. Bisan kung mahitabo kini sa atong mga kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon, dili ni panahon nga kita mo surrender, mubiya kita sa atong kinabuhi nga dili normal sumala pa sa tanaw sa mga tao nga atong kinabuhi karon tungod kay natay Kristo sa kabuhi. Kundi mao ni panahon nga kita mupadayon, mulahutay kita sa pagkinabuhi sa bag-o nga kinabuhi diha kang Kristo nga gitawag kinila og abnormal nga pagkinabuhi. Mao na nga Kristohanon sa dihang nabag-o ang kinabuhi, tutuson sila, biay-biayon sila, unya panamas-tamasan, isalikway sila sa ilang mahal sa kinabuhi tungod kay dili naman sila parehas o pagkinabuhi.
Ang mga Kristohano kinabuhi nga balaan, ang mga dili Kristohano kinabuhi nga salawayon. Munang dili gayud sila magasinabot. So tungod kay dili sila makaayon sa kinabuhi Kristohanon, mao nang ilang lutuson. Sawayon, beayon, katawan, panamas-tamasan, lutuson, bisan unsang lain ang bahaton. Ang tinuod nga Kristohanon mga kaigsoon, ang tinuod nga Kristohanon, nining panahon nga atong giatubang karon nga dunay daghang mga restrictions, mga prohibitions. Kinahanglan nga budol sila pag-ayo ngadto sa Ginoo. Mao kinang panahon nga sila mudut-dut nga magigsanddurot sa Ginoo o makabaton og suod nga relasyon sa Dios ning panahon nga doon na kitay restrictions, mga prohibitions nga dili kita makahugoy-hugoy sa atong manahal sa kinabuhi dito sa gawas, dili kita makalakaw-lakaw sa binaasa ta. Doon ay mga gidili nga atong pagabuhaton, dili kita makasimba, maunang kining mga restrictions, kining mga provisions nga gipahantang sa ato kining gamiton na kaigsunan nga sa dihang naa kita sa atong mga pangyayanan uban sa atong mga membros pamilya, magahugpong kita niya ng panahuna sa atong mga pamilya aron atong lig-unon ang relasyon sa usaw-usaw nga atong matagaan o pagtagad may pagkita sa atong mga sakop sa atong banay, atong pamilya, ang pagtinagdanay o ang gugma nga sa dugay ni mga panahon wala nato mahipakita sa lahat. Karon tungod sa mga restrictions nga dili ta pagawason, mga edara na dili, mga bata pa dili pagawason, so ang atong mga pamilya, ang membro sa atong pamilya intact na kaigsunan. Mauni ang panahon nga atong lig-unon ang relasyon sa matag pamilya nato. Makahimo ta sa bisan unsang mga butang nga atong paghimuon aron atong malig-on ang pangahigugmaay sa usag-usa diha sa pamilya. Gamiton nato ning panahona nga atong mapasdunggan o malipay, mahimaya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Pinaagi sa paggamit ini mga panahon nga naa kita sa mga prohibited times sa atong mga kinabuhi, doon ay mga restrictions sa atong mga kinabuhi nga atong ting gamiton nga ang tibuok panimalay magakiusa sa paghatag panahon ngadto sa Dios pinaagi sa pagampo. Sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, sa pagbasa sa pulong sa Dios, pagpamalandong sa kaayo sa Ginoo o sa iyang mga saad. Ang pandemic nga COVID-19 mga kaigsunan, this is a blessing in disguise. Panalangin na siya nga bisan tuod nakahatag nagpurhisyo sa kinabuhi sa mga tao, pero nahimo ning usa ka panalangin ngadto sa mga tao nga naman tungod kay naalerto ang mga tao o nawarningan ang mga tao nga dunay kakuyaw nga ilang giatubang silang kinabuhi. Masakit man sila kung dili madalas sa doktor, dili matambalan, dili maayo na sakit, mamatay gayud sila. So makabantay mga tao ni ini. So kung naatay pandemic, naatay mga kakuyaw nga atong giatubang sama ni ining COVID-19. So ang mga tao maalerto, ay kung masakit ko COVID, kung dili maayo, mamatay ko. So ang mga tao makapanganda nga kaigsunan.
Mao na nga ang mga tao nahimong cautious, defensive. Nagmatton sila, nagamping sila o nagdepensa sila sa ilang panglawas o sa ilang may kinabuhi. Ngani ang mga tao gipahinumduman pinaagi sa mga kasimbahanan, mga pastors, mga pare, mga imam o unsang mga klase, mga denominasyon. Sa ilang mga kasimbahanan, ang mga tao mosulod dito. Gipahinumduman sila makigsunan, may tungod ni ini. Mga panghitabo, mga giatubang sa mga tao, hining atong kapanahon karon. Sa mga kasimbahanan, sa mga telebisyon, sa mga radyo, sa mga social medias, Facebook, Twitter, unsa na lang na diha. Daghan mapamaagi may kaigsunan. Naghihimo sa mga tao, aron ang mga tao mawarningan sila niining atong himtang karon. Mani kadaghanan sa mga pasidaan o auhag sa mga kasimbahanan, sa mga TVs, radios na kaigsunan, sa mga social medias, makakita tao mga messages na nag-auhag sa tao, nga motawag sa Dios, nga ang Dios mo intervene sa ilang himtang, mo intervene ni ining atong gatubang nga pandemic na kaigsunan, o nagapangayo ang mga tao sa proteksyon o kaluoy o tabang nga ilang gikinahanglan sa ilang pagpakabuhi niining panahon sa pandemic nga atong giatubang karon nga kaigsunan. Mao kini ang nakahatag og maayo sa atong panghitabo karon sa atong katilingban, dili lamang ini sa nasod sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Kay kini nga sakit na kaigsunan dili lamang dinhi sa Pilipinas kundi sa nagkalain-laing dapit nasod sa tibuok kalibutan nga kaigsunan. Dunay daghan nga mga kaso sa COVID. Mao na nga ning atong panahon karon. Ning atong kapanahonan karon nga kaigsunan. Dili na kini panahon nga magligoy-ligoy ta sa atong pag-alagad sa Dios. Dili na kini panahon nga taraw-taraw na to Ginoo sa atong kinabuhi. Kung dili mao kini ang panahon nga atong ihatag ang atong pagkamatinudaanon nga pag-alagad sa Ginoo, mga kaigsunan, kinasing-kasing nga pag-alagad sa Dios. Dili kita complacent kanang dili kanang mapasagaron nga kontento na maka mate polo sa Ginoo, kontento na nga masagonser ka, makaadto simbahan, kontento na nga makabasa og polo sa Ginoo, makontento na. Wala nila yung gibuhat. So, wala magpakabana sa himtang. Kung dili, mao ni panahon na kaigsunan nga atong liguonon ang atong relasyon sa atong Dios. Ngay pimusla na to ang tanan oportunidad nga gihatag sa Ginoo sa atong kaigsunan nga siya mao'y mahimaya o mapasidunggan sa atong kinabuhi. Kinahanglan ta nga makigsulti kanunay sa Ginoo. Ting panahon sa pandemic, ni atas sa new normal nga pagkinabuhi na kaigsunan, gikinahanglan ta makigsulti sa atong Ginoo sa tanan nga naa nasulod sa atong kasing-kasing mga problema man, kalipay man, kung unsa ang gibati, sugin di ang Dios pagigsulti nga to sa Ginoo. Kinahanglan ta nga mahimong available kanunay sa Ginoo. Nga kung gikinahanglan sa Ginoo atong serbisyo ang atong panahon, mga butang gikinahanglan sa Ginoo sa ato aron magtuman ang iyang kabubuton ngadto sa mga tao,
nga wala pa magkinabuhi uban kang Kristo nga kaigsunan, kinahanglan ta nga ana ay panahon nga mohatag ta og panahon tunan ngadto sa Ginoo nga kaigsunan. Unya gikinahanglan ta nga maandam kanunay. Kinahanglan ta maandam kanunay nga kaigsunan sa bisan unsang butang, bisan unsang panghitabo mabot sa atong kinabuhi. Mane ang amayan natong pangandaman pag-ayo nga kaigsunan, kanang pagbalik sa Ginoo nga gitawag og sakgaw, the rapture. The rapture might happen anytime. Ang pagsakgaw nga kaigsunan mahitabo kini sa bisan unsang panahon. We don't know the exact time, the exact date, year and months, days. Wala ta masayod nini. So we have to prepare mga kaigsunan. Tungod kay ang tanan mga pangitabo karon sa atong palibot nini ang kalibutan, nagapakita nga haduol na kayon may tabo nga kaigsunan ang pagkuha sa Dios iya mapinili aron makig-uban kaniya sayang ginharian sa wala na niya'y katapusan. Amen. Paningkamutan nato mga kaigsunan. Nganing panahon sa new normal nga pagkinabuhi, dili ta maanod gikan sa kamatuoran, dili ta maanod palayo gikan sa Dios. Nga atong pagtuo dili maanod malayo kita sa Ginoo mga kaigsunan. Dili kinahanglan nga ang tao mobalik pa sa karaan nga kinabuhi. Kita makasuhan nakasukad na sa atong pag-alagad sa Ginoo. Di kinahanglan ta mo padayon ngadto sa unahan. Dili na kita mobalik sa atong karaan nga kinabuhi, nga kinabuhi sa lawayon makasasala ang kinabuhi. Kinabuhi diha sa kalibutan nga makasasala. Kinabuhi nga layo sa Ginoo nga kaigsunan. So ang atong gikinahanglan nga sa diha nakadungog kita sa pulong sa Ginoo nga nagapahinumdum kanato sa angay atong pagabuhaton ning panahon, ning atong panahon nga atong gipuy-an karon nga kaigsunan. Gikinahanglan nga atong matngunan pag-ayo matud pa sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga himuon nato ang labi pa kamainiton pagtagad sa mga butang nga atong nadumog. Sa matag karon ko niya nga kaigsunan atong mabati ang mga pulong sa Ginoo. Mabasa nato sa mga social medias, makita nato sa mga televisions, giwali sa mga radios sa kaigsunan ang pulong sa Ginoo. So kining tanan nga nagapasidaan kanato, nagahatag kanato og instruction sa atong pagabuhaton, kinahanglan na atong tagaan kini og mainitong pagtagan aron dili kita mahilayo sa Ginoo. Hinaut unta nga kining mensahe nga atong nadunggan karon nga kaigsunan motuhop kini sa tag-satag sa nato makasing-kasing ug ato kining kinabuhion. Itanom kanunay sa atong mga pangisipan nga gikinahanglan ta mutuman sa ipabuhat si Ginoo sa atong kinabuhi aron aduna kitay kasiguruan sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan. Maun sa man ang dagan sa panahon, maun sa man ang dagan ng kalibutan nga atong gipuy-an karon, naata sa kasiguruan nga atong kinabuhi, atong kalag naa sa mayong kamot sa Dios o kita mupauli ngadto sa ginharian sa Ginoo nga malipayon uban ang kasiguruan nga makig-uban kita sa atong Dios sa wala na niya katapusan. So daghan kay salamat na kaigsunan sa inyong paghatag o pagtaga, pagsunod ni ini nga mensahe among gidala nining takna sa kabuntagon para kaninyong tanan, para kanatong tanan nga nahigugma
sa Dios. Ang Ginoo magapanangin kanatong tanan nga kaigsunan. God bless us all. Communion Sunday. So, sa matag unang Domingo sa bulan, atong naandan ang paghimo niining communion, nga ang paghandom sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo. Matod pa sa pulong sa Ginoo kaigsunan nga every time we eat this bread and we drink this cup, we do show the Lord's death until He comes. So matagkaw nato nganing simbolo sa lawas sa atong Kristo o pag-inom sa kupa nga simbolo sa dugo sa atong Kristo kaigsunan. Ginasangyaw nato ang iyang kamatayon hantod siyang pagbalik. Muna importante kayo kini aton nga pag-partake niini nga simbolo sa lawas ug dugo sa atong Kristo kaigsunan ning panahon sa pandemya. Tungod kay makalapani sa gugma sa Ginoo sa matag usa kanato nga kita nga makatawhan gipakamatyan sa atong Ginoong Kristo didto sa krus Kalbaryo. Ang iyang dugo iyang gipaawas alang kanato nga kaigsunan aron kita makabaton pasayloan sa atong mga sala, aron kita madugtong pag-usab sa atong amahan nga lagipon. So niya karon atong sawang ang simbolo sa lawas o dugo sa atong Kristo. Atong agig pagdumdum sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo nga kaigsunan. O sa pagpadayag sa gugma kanato dito sa krus Kalbaryo, din iya kitang gipakamatyan aron kita madugtong pag-usab sa atong amahan nga ngitnon o babatunan nato ang kinabuhi dayon uban sa Dios nga kaigsunan. Mingon dinhi ang mapulong sa Ginoo. For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which He was betrayed, took bread. And when He had given thanks, He brake it and said, Take, eat, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me. After the same manner also He took the cup when He had supped, saying, This cup is the New Testament in my blood. This do ye as oft as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, ye do show the Lord's death till He comes. So, mo-communion ta mag-igsunan. When He had given thanks, He brake it and said, Take, eat, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. Ang tanan magakaon sa simbolo sa lawas sa atong Ginoong Kristo. After the same manner also He took the cup when He had supped, saying, This cup is the New Testament in my blood. This do ye as oft as you drink it in remembrance of me. Ang tanan magainom sa simbolo sa dugo sa atong Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat Ginoo sa imong kaayo kanamo. Salamat sa imong gugma kanamo Ginoo. Salamat kay ikaw nagalabas sa among relasyon diha kanimo Ginoo. Bisan pa sa among kapakyasan, ikaw ang Dios nga higugma kanunay kanamo Ginoo. Lord, panalingini kini imong katawhan Dios. Na nagapatalinghog sa imong mensahe Ginoo. Ang ilang mga kasing-kasing, ay ilang mga huna-huna Ginoo. Ilang mga pangandoy
makapahimot kanimo Ginoong Dios. Lipaya dasika liguna sila Ginoo silang pagtuo pagsalig kanimo. Makigsulti ikaw silang kasing-kasing Ginoo. Nga ikaw ilang pahimutaan ka no sa pagkinabuhi labi na ning panahon sa pandemic nga among giatubang Ginoo. Salamat o mahal nga langit nun imong grasya magdagaya sa kinabuhi sa mga tawhan Ginoo nga makabaton ka nun og labas nga pakigsaad ang imong katawhan diha kanimo Dios nga ikaw ilang alagaron sa tibok ilang kinabuhi nga matiyod anon Ginoo. Uban ang kinasing-kasing nga pag-alaga pagpanugyan silang kinabuhi nga kanimo Dios. Ginoo salamat kay si panalangin si imong katawhan Dios nga naminaw niini nga mensahe nga gidala sa imong alagad nining panahon sa pandemic nga among giatubang among nasinati sa among makinabuhi dili lamang dinhi sa nasod sa Pilipinas kundi sa tibok kalibutan. Among kang daig amahan gimayaw kanako gipasidungkan ug among giisa sa among kinabuhi pinaagi kang Hesukristo nga among Ginoo ug among manluluwas. Amen ug amen. God bless us all, my Jesus.